Good week sa tanan nato nga mga kaigsunan, mga kapaglaw, mga higala. Kung nasa kamo karon na pahaluna nga nagatan-aw sa inyong mga gadget o sa inyo bakang telebisyon nga nagsunod sa takna sa pagtuon, akong gilauman nga ang Ginoo magauban ka nato ang iyang balaan nga presensya ana sa ato nga tiliwala aron nga sa ato nga pagpamalandong sa ato nga lesson ni ini nga simanaha maghatod nato ni og dugang kahibalo sa pulong sa Ginoo og malig-on ang ato nga paglagad. Apan sa dili pa kita mo padayon, iduko nato atong ulo sa pagampo. Our loving Father in heaven, we ask that you will give us your wisdom so that, Lord, as your servant will discuss our lesson this evening, masabtan kini og mahimo nga makinabuhian sa tagsatag sa namo kapag pangalagad nga na kanimo. Salamat kay imong tubagon ang pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ang atong Ginoo na banhaw. Atong niagi nga Lunes gihisgutan makiigsunan ang pagtuon mahitungod sa pagkabanhaw sa atong Ginoo hangtod sa adlaw nga Lunes. Og atong nasabtan nga this is a very special kayo nga pagtuon about the resurrection of Jesus. Kay kung dili nato ni masabtan pagayo unsa kini ka mahinungdanon ang pagkabanhaw ni Jesus, mahimo nga ang atong pagpangalagad si Ginoo mahimo nga walay bili. So ingon ani ka importante, why should we study and understand this important episode sa kinabuhi ni Jesus while he was here on earth. Sa iyahang pagkatao o hangtod yun sa iyahang pagkabanhaw. This is very important because this is part of the mission of Jesus o ang iyahang resurrection is the final victory over sin and it is also the final brethren victory against sin and death. Ang tanan nga dunay pagsalig kaniya makabaton og kaluwasan. Now, going back din sa ato nga memory text, makita nato sa Mark chapter 16 verse 6. But he said to them, "Do not be alarmed. You seek Jesus of Nazareth, who was crucified. He is risen. He is not here. See the place where they laid him. Now, this is the word of an angel nga gisulti niya nga to kang Mary Magdalene nga misulod dito sa lubnganan ni Ginoong Hesus. Nga sa pagsulod niya dito, nga nakita ang usa ka batan-on nga nagbisti og puti unya gisultihan siya nga tan-awan ninyo. Unsa may imong gipangita dinhi? Kung nangita ka ni Jesus nga gilansang sa cross, nga gipahaluna dinhi sa lubnganan nga inyong nakita sa Friday nga gidala siya dinhi, siya nabanhaw. Wala na siya diri. Tanawa ang lugar nga gipahaluna siya, nga gipahigda siya dito sa maong lubnganan nga bato. Wala na siya diri kay siya nabanhaw. Atong makita dinhi mga hinigugma kong mga kaigsunan nga this was unexpected ni Mary Magdalene and the rest of the women, the mother of Jesus and Salome, nga niadto dito sayo kayo sa buntag, kay nagdala sila og pahumot, kay ilahang dugang og pahumot sa lawas ni Ginoong Hesus nga namatay. So mo ni ang ilahang nga tuyo, kay namalit sila og mga perfume para sa patay para ipahumot nila sa lawas ni Ginoong Hesus. Now, pag-abot nila dito, ato naman yung natunan atong niagi pa nga ato Monday nga ang pultahan sa maong lubnganan ni Ginoong Hesus naabli na. Niya atong nihibalaan nga ilang lubnganan sa unang panahon kana mang yung batok. This is the tomb of Joseph of Arimathea. Sumala sa ato nga previous nga lesson nga atong nakatunan. Kunya pinahimo gyud very special gyud nga pagpahimo. Wa pag una nga nalubong ani. It was Jesus. Una pag gyud nga
si Jesus gilubong ni ining mao nga lubnganan. O gani, kung maato ta dito sa Jerusalem, dunay mga lugar dito nga gi-designate nga kining niya mao yun ni ang lubnganan ni Jesus. Dunay duha ka claim dito. Ang usa ka claim kanang the Church of the Sepulchre nga gi-okupa sa Roman Catholic Church, dako kaayo nga church, gisulod dito ang mao nga lubnganan niya. Imo pong matanaw dito nga naapoy bato dito, dayon muraba o gituyo po o himo dito, and they claim that that was the tomb of Jesus. Then moadto po ka sa dili ra pud kayo distansya nga lugar, doon na po nag-claim dito nga this is the tomb of Jesus. So dunay duha ka mga lubnganan dito. We don't know which which mga kaigsunan, pero imong makita nga there is this claim nga makita po nimo nga intitom pod ang mao nga lubnganan. So but the point makaigsunan is that nga pag-abot sa maong mga babae nga miadto dito sa lubnganan, the tomb was already empty. Kanya there is that angel nga nagsulti kanila nga Jesus was already resurrected. O sultihin ninyo ang iyang mga disciples. Sultihin ninyo si Peter o ang mga disciples that Jesus was resurrected. This was an unexpected ni. Kaya ang lang ginahuna, patay gyud si Jesus makaigsunan. They do not remember nga si Jesus nag-ingon nila nga after his resurrection is going to meet his disciple dito sa Galilee. So, you see makaigsunan, there is that kanang nagpadayon nga muraba og kanang wa sila nagtuog yun makaigsunan nga Jesus will be resurrected. Murabag og atong makita din nga they have been with Jesus for a while si Jesus nagwali and everything ilahang nakita itong mga miracles unya katong mga miracles nga nakita nila ni Jesus, dili gyud sila makatuo nga Jesus is not the incarnate Son of God. So they believe in Jesus, but this time makaigsunan, nahitabo, murag nakulangan sila og pagtuo, nga niingon si Jesus nga, after my death, I will be resurrected. Unya magkita ta dito sa Galilee. Murag nalimtan nila makaigsunan. Ang ilaha nga, sa diha nga si Jesus namatay, murapod og namatay ang ilang pagtuo nga sa Ginoo. Na murag namatay po ang ilang pagsalig sa mga pulong ni Jesus makaigsunan. But Jesus is true to His word. Of course, He is the incarnate Son of God. Nga nagsulti nga siya gyud mabanhaw, unya makikita siya sa iyang mga disciple dito sa Galilee makaigsunan. Now, if you look at this atong lesson sa Tuesday, the woman at the tomb, atong makita din hi makaigsunan nga lagi murag nakulangan sila og pagtuo niya, ato pud nga makita din hi gisulti pagbalik din hi sa ato ang mga lesson nga katong mga miracles ni Jesus nga gihimo, katong pagbanhaw sa anak ni Jairus, katong pagbanhaw niya ni Lazaro, and other miracles sa makaigsunan, bisan pagkatong encounter ni Jesus with the demons, kining mga event makaigsunan, nagsulti, nagpamatuod nga si Jesus was truly the Messiah. So, maog yun siya ang theme of the book of Mark, nga gipasantop ni Mark nga si Jesus is the Messiah, that Jesus is the Son of God, that Jesus is the incarnate, the begotten Son of God. Maog yun siya makaigsunan ang theme ni Mark. Kanya imo makita when the demons nag-ingon nga you are Christ, you are the Son of the living God, and all others, and even si ipangutanan ni Jesus one time ang mga disciple, kinsa inyong pagtuo, kinsa ko? Ingon si Peter nga you are the Christ. So everybody dinhi sa mga miracles nga na-record sa book of Mark, they testify that Jesus indeed is the Messiah.
that Jesus indeed is the anointed one of God nga moanis kalibutan aron magluwa sa mga katawhan. And that is why Jesus will go to Calvary. That is why Jesus makaigsunan mo agi gyud ni ining mao nga kasakit for the redemption of His people. Para lang yun nga makabatunta o kaluwasan. So, all evidence nga gi-build up ni John Mark makaigsunan in the book of Mark is building the idea nga si Jesus is really the Son of God, nga dili na gyud ta magduha-duha. But despite ni ana nga mao nga situation, mga kaigsunan, atong makita nga ang mga disciples ni Jesus and even katong mga kababainan, they have forget everything, mga kaigsunan, what they have heard from Jesus, what they had heard, mga kaigsunan, ni adtong demons possessed. Wala na nila mahinumduman, mga kaigsunan. The miracles of Jesus nga nahimo, it seems nga ila nang na forgetan na po ila nang kalimtan. They were forgotten mga kaigsunan. Kay ang ilang pagtuo wala na gyoy resurrection ni Jesus. So muna ni adto sila dito sa iyo sa buntag aron nga ilang dungagan og pahumot ang lawas ni Ginoong Hesus makaigsunan. So here atong makita nga ang maong mga babae pagkadungog nila nga si Jesus na banhaw, labi na ni Mary Magdalene, lipay kayo siya makaigsunan. Unya, he told this to the fellow woman nga kauban niya dito. Unya, ila dayong gisugod pagbalita that Jesus was resurrected. So, that is how they start makaigsunan to preach that Jesus was resurrected. Unya, it just spread around mga hinigugma kong mga kaigsunan. Now, one important point din sa adlaw nga Thursday nga pasantop gyud sa ato nga lesson is that si Jesus in the book of Mark iyang yung himo nga ang mga tao nga mag-ingon nga siya Misaya, iyang gisultihan nga paghilomok. Dili pa time nga i-broadcast nga ipabalo nga he is the Messiah. And we know in our previous pa yun yung mga lesson, ngano nga dili gusto ni Jesus nga mailan siyang Messiah because ang Jewish concept o nga Messiah kinahanglan mahimo nga king o i-overthrow ang ginharian or ang empire sa Roma while ang Israel ining panahona is under the Roman Empire. So, that is one of the reason. But at this time, makaigsunan, wala na. Kundili si Jesus, iyan ang gitugutan makaigsunan that the message, he is the Messiah, he is the Son of God, that he was resurrected makaigsunan, gikan sa kamatayon, should be preached anywhere. Iwali na gyud ang kamaturan because the mission of Jesus na fulfill na makaigsunan and it must be preached to all the world. Aron nga si bisan kinsa nga dunay pagsalig, dunay pagtuo sa atong Ginoong Hesus makabaton og kaluwasan. So this is a very important point makaigsunan that the book of Mark nga iyahang gipasantop nga si Jesus is the Messiah, unya si Jesus pod nag-ingon pod sa mga tao nga nag-ingon sa iya nga siya Messiah nga maghilom lang sa sila. Pero at the time of Jesus nga namatay na siya, giresurrect na siya, yang gibanhaw ang iyang kaugalingon, then he allows the message to be preached anywhere about his resurrection. Now, din hita makaigsunan sa adlaw sa Wednesday, sa Merkulis, appearing to Mary and others. Now, the gospel, imo makita din sa gospel, sa book of Mark, sa book of Matthew, the book of Luke, and even in the book of John, sila makaigsunan, nag-proclaim, nag-record, nga si Jesus, una gyud ni appear ngadto kang Mary.
So Mary is a very important figure makaigsunan diri sa New Testament. Imagine, sa tanan nga mga babae, si Jesus ni una og appear ngadto nagpakita ngadto kang Mary Magdalene. And the rest of the ladies, the mother of Jesus and Salome, kay mo man to sila mitagbo gyud dito o miadto gyud dito sa lubnganan. Now, ako makita gani dinhi mga igsoon nga ang Ginoo o si Jesus may pabor-pabor. Kay wa man siya una nagpakita nito ni Peter. Wa man siya nagpakita una sa mga disciples. But Jesus first appeared nga pakita siya nga he was resurrected to Mary Magdalene. And it was also this Mary Magdalene makaigsunan who truly loves Jesus the most. Kay siya ni ang dihog ni Jesus ni atong mahal kayo nga perfume. So muna nga giingon ni Jesus unsay gibuhat ni Mary Magdalene will be preached throughout the world in her memory. Kung asa maabot ang gospel sa tibong kakalibutan, Mary Magdalene ang iyang pagdihog ni Jesus o ang iyang mga maayo nga gibuhat, of course naman po siya dili maayo nga gibuhat, pero ang iyang gibuhat nga to si Ginoo will be preached whenever the kingdom of God is preached throughout the world. So nagpakita siya ni Mary, then of course sa mga babae, then giingnan ni Jesus, tell my disciples and tell the people that I was resurrected. Now, og imong tanahon, ang mga babae mo'y unang gi-commission ni Jesus to tell that he was resurrected. So, una ang mga babae. I wonder makaigsunan, nga nung kining mga babae, isog yun kayo, no? Bilig ko sa isog ni ining mga babae nato dinhi diri sa pagkabanhaw ni Jesus. Kung imog yung tanahon bitaw mga igsoon, kining mga kababayenan sa diha nga si Jesus gidala pa dito paingon sa Kalbaryo, naagyo ni kasunod ning mao nga mga babae. Unya sa diha nga si Jesus gilansang sila pud ang pinakaulahi kaayo nga bibiya dito sa Kalbaryo og sila pa gyud ang nagpahaluna. They were with Joseph of Arimathea nga naka-witness yun sila makaigsunan. They are watching in afar. Pero look at makaigsunan, the disciples of Jesus. Sila ni Peter nanagan. And the rest of the 11 disciples, kaya wa naman si Judas ani. The rest of the disciples were running away. And some of the believers, nanago sila makaigsunan. But these ladies, grabe yun kayo sila. Ang ilahang pagtuo ni Jesus, nga naagyod sila, wagyod sila ni bulag hangtod si Jesus sa matay. And they were the first person nga miadto dito sa lubnganan sa unang adlaw. Kaadlawon pa makiigsunan, dito na sila sa lubnganan ni Jesus kay ilahang tanaon o ilang dalan og pahumot makiigsunan ang patay nga lawas ni Jesus. So, imong makita dinhi nga ang mga kababayenan, they have also the great role. Dako pag kailo ang ilang role makaigsunan sa buhat sa Ginoo. Imagine, they were the first who were commissioned by Jesus. And even the angels, even before Jesus, ang angels, nag-commission na nila nga, you go and tell the disciples, Peter, nga Jesus was resurrected. So kaduha sila na commission. They were commissioned by the angels. They were commissioned by Jesus itself. You have to preach, you have to tell the people, aron ma-encourage ang makaigsunan the brethren that Jesus was resurrected. And Jesus said, tell them that I'm going to meet them in Galilee. So, ingon ana ka passionate ang mga kababayenan sa ilahang paghigugma sa Ginoo. And even today, atong makita, makaigsunan nga ang hugpong sa atong mga kababayenan sa women's ministry sa atong church, they are very passionate in preaching the Word of God. Kung kita nga mga kalalakinan magpaluya-luya ta, we will be really outsmarted by our leaders who are very passionate to preach the Word of God. Of course, we believe that we will work together hand in hand. Mga kababayenan, mga kalalakinan,
o mga batanon, we will all join together in one big force sa pagwali sa maayong nga balita. But you cannot discount of the witness sa ato nga mga kababayan. Then this is what happened to Mary Magdalene, the mother of Jesus, and Salome, nga they were witnessing that Jesus has been resurrected. Now, you wonder, gano ka nga ang mga dito magyud si Jesus una nagpakita sa mga babae. Nganong dili man sa mga lalaki, di man ni Peter, dili man sa mga disciples. Now, ang ato nga lesson, iyang gipasantob diri nga it is possible nga nganong nga niuna siya nga nagpakita dito sa mga babae tungod kay ang mga babae niadto nga panahon murag dili kayo high regard sa ilahang panahon, ang labing tinuod yun. So, gipakita, gano'n nga si Jesus ni-appear dito sa mga kababayan, tungod kay Jesus would like to establish sa usa ka kamatuoran nga siya gyud na banhaw. Kay kung dito sa mga disciples, magunahuna ang uban mga tao nga makak ni mga tawana. Kay aron ang ilang pagtulunan, ilag yung ipaligon nga si Jesus yun na banhaw. Pero kining mga luli nga mga tao nga maingon nato nga mubo ang pagtan-aw ni atong panahon sa society sa mga kababayan, dito napakita si Jesus aron nga ang kamaturan dili gyud malilong. Dili gyud malilong. Tungod kay ang mga kababayan nga nag-witness sa resurrection ni Jesus na ila nga they are counted of the truthfulness, ilag yung pagkamatinud-anon, kay why should they lie? Kung sa may hinungdan nga sila mamakak. And when Jesus was resurrected, na-preach na, then Jesus appeared to the disciple dito sa upper house, mga kaigsunan, gani pag-appear ni Jesus, ito magdili pag yun sila kayo makatuo mga kaigsunan that Jesus was resurrected. But Jesus show His hands, unya sa dihang ilang nakita, now they believe that Jesus was really resurrected. So ingon na ka-importante nga there is that evidence. Unya ato pong mahinumduman nga when Jesus was resurrected, mga kaigsunan, news have reported nga niabot dito sa Sanhedrin nga Jesus was resurrected. Maybe as we go along with our lesson, ato nang makita nga ilahang gibalita nga si Jesus was stolen gikan dito siyang lubnganan because they didn't want that Jesus would appear nga na-resurrected siya. Kay kung mo appear nga si Jesus na-resurrected, then mga kaigsunan, mahimo dako nila nga problema. But the truth of the matter, Jesus was really resurrected. Muna nga nalipay ang mga disciples nga si Jesus was resurrected, and in return makaigsunan ang ilang hilabihan nga kaguol nga ang Ginoo namatay. Now who is resurrected, hilabihan nila og kalipay og ang ilang katalaw ni atong panahon nga nanagan sila, nanago sila, I don't know, asa sila nanago, then paghuman nag-abot sila dito sa upper room og si Jesus dito nagpakita sa ilahang makaigsunan. Here atong makita nga they are being empowered ni Jesus because Mark chapter 16 makaigsunan, they were commissioned by Jesus to preach the gospel. Unya with the assurance nga the presence of Jesus, the presence of the Holy Spirit will go before with His disciple who is commissioned. And not only the disciples but the believers nga nidawat sa commission ni Jesus og mausad gihapon ang the Great Commission nga gidawat nato sa church nga we are going to preach the gospel throughout the world nga as a witness of Jesus, nga Jesus was the Son of God, that Jesus He came and died for us, unya pinaagi sa iyang pagkabanhaw, then kita makaigsunan makabaton og kinabuhi nga dayon. And there is one text that I would like to share with you, makaigsunan. There is in 1 Corinthians chapter 15, verse 14. But if Christ
be not risen, then is your preaching vain, and your faith is also vain. Yea, and we are found false witnesses of God, because we have testified of God that He raised of Christ, whom He raised not up, if so be that the dead is not rise. So, kung si Jesus kuno wala mabanhaw makaigsunan, ang ato kuno nga pagtuo kawang, ang ato kunong pagwali kawang, o ang ato nga pagwitness about Jesus kawang makaigsunan. And everything we are doing is in vain, walay pulos makaigsunan. But since Jesus was resurrected, it give us hope and assurance nga kining atong pagtuok nga ato nga gisunod, kining pagtuo nga atong gidawat makaigsunan sa pulong sa Ginoo, and the salvation of Jesus nga gi-offer niya alang sa matag usa kanato, dili ni siya masayang. Kaya labing tinud makaigsunan, kung wala tay pagtuo nga si Jesus was resurrected, nga si Jesus mo'y maghatag nato og kaluwasan, nga pinaagi kaniya makasulod kita sa ginharian sa mga langit, then ang ato nga pagwalik wala gyud pulos mga kaigsunan. Pero kay nagtuo man tak nga we have this Savior Jesus Christ nga gipadala diri sa kalibutan, and He has to go through with all the kining nga sacrifice, the cup nga iyang magian makaigsunan, nga hilabihan gyud kapait para lang gyud mabayran ang sala nga nahimo sa tao. Unya, He is the sinless Lamb of God, nga ang iyang kinabuhi iyang gihatag aron nga ang sala nga nahimo nato makaigsunan, nga walay takos nga makabugti nini, nga makabayad nini, is only Jesus mo'y bugti nini makaigsunan aron ma-reconcile ta dito sa Amahan, aron makabatunta og kaluwasan. So Jesus did it for us. Nindot gid kayo biya makaigsunan ang the theology of salvation nga ato nga makita, nga God who is in love with His creation, nga gihimo niya sama siyang dagway, who was lost in sin tungod kay nahulog ta sa pagpakasala, and God sent His only begotten Son para nga mohimo sa pagluwas sa iyang mga katawhan. So it was a beautiful process makaigsunan. It was a beautiful kanang paagi sa pagluwas sa Ginoo sa tao, and that is how special kita sa ato nga Ginoo, and it's up to us makaigsunan kung ato bang dawaton ang gift of salvation ni Jesus. Now Jesus has done His mga kaigsunan, na himo niya ang iyahang ang dako nga sakripisyo. He have fulfilled mga kaigsunan ang the plan of salvation sa diha nagyud nga nabanhaw siya mga kaigsunan. So I guess mga kaigsunan, I have touched our lesson. Unya importante ni siya nga konsiderasyon sa ato nga pagpamalandong, na this account of the resurrection of Jesus is really authentic yun ni siya makaigsunan. Because naay mga panghuna-huna sa mga dili sama nato og pagtulunan nga si Jesus wala namatay. O kung kana mo'y atong pasinuntan nga mga panghuna-huna makaigsunan, then there was no sacrifice for the sin. Because Jesus is our sin bearer, unya siya nagpakamatay makaigsunan alang kanato aron nga makabaton ta og kaluwasan. Kung si Jesus wala mamatay, then there is no sacrifice for sin, wala mabaryan ang atong sala makaigsunan, then there is no salvation for humanity. But indeed, Jesus really died for us. Ipamatud-an ni sa atong lesson. And of course, there are also other biblical records. Mga historians mga kaigsunan naghatag usad og kanang authenticity nga really Jesus in their account. We have si Josephus, we have Pliny, they are all historians nga nag-record nga there was this execution of Christus, Jesus, in the time of Pontius Pilatus dito sa Holy Land, who believed to be
gituan sa mga uban nga mga Hudiyo, who is the Christ, the Messiah. So, brethren, mga kapaglaom, we should believe that Jesus is the Son of God, that Jesus died for us, then Jesus has resurrected for us, o pinagi siyang kamatayon, believing on Him, makabaton ta og kalawasan. So, brethren, we are out of time. It is my prayer I have shared you a little of what I have understand from our lesson. And as you read this alone also, I believe nga doon na mo'y makutlo pa og dugang para sa dugang ninyong kibalo, labi na sa atong mga teachers, you can impart in your class sa ato nga mga churches sa inyong Sabbath School classes. So God bless you and more blessing to you mga kaigsunan. And now let us close it with a prayer. Again, the Lord, tonight we thank you that you are with us, and in our study of our lesson, your Holy Spirit has opened our mind to understand the importance of your resurrection, because in our faith to you, who is the sacrifice for our salvation, you have resurrected yourself, tungod sa imo nga pagkabanhaw, ang amo nga pagtuo dili makawang. So thank you, Lord, that you will strengthen us, and our faith in you will continue to be more faithful until you come. Blessings to all your people, and blessings to everyone who seek the Lord for their salvation. Thank you for answering our prayers. In Jesus' name we pray. Amen.